pa sa una, ako nang andoy nga makaangat sa kinabuhi ug makakwarta. Apanon saon nga lisod man gyud ang presyo karon puro na saka. Pati itlog mahal na, bisan pagkapoy padayon gihapon kay na ako'y pamilya nga ginabuhi ug ginahigugma. Sa online ra magpahungaw ko, scroll scroll lang murag makalimot. Pero gutom gihapon, bulang hoy gabi, saging kamote ang among sudan, usahay noodles kay kulang kwarta sa palit bugas aron mabuhi. Live update mas